Kada gabi ika mahilak, kay giilisan ka sa iyang best friend. Ay, sakit. Nga murag nagpasayan. Sa itong katahon, si best friend nga murag nagpasayan. Alright, sige. 1, 2, 3. Kada gabi ika magilak, kay kiilisan ka sa iyang best friend nga murag nagpasayan. Kada gabi ika magilak, kay kiilisan ka sa iyang best friend nga murag nagpasayan. Ganun bitang sa panahon nga manglaag silang best friend, imora siyang sugtan. Ay, unya karon nalipat lang gagalit, ikaw gibiyaan. Sakit. Iyang best friend, iyang gikuyugan, nang laag sila sa carbon. Unya ikaw sa balay, wakadawat o ripay na lipat noon. Hey! Kada gabi ika magilak, kay kiilisan ka sa iyang best friend. Oh, namurag na pasayan. Kada gabi ika mahilak, kay giilisan ka sa iyang best friend. Ay, sakit. Nga murag nagpasayan. Kada gabi ika magilak, kay giilisan ka sa iyang best friend. Nga saman, nga murag nagpasayan. Gabi ika magilak, kay giilisan ka sa iyang best friend. Nga saman, nga murag nagpasayan. Let's see. Yan na, naranin mo. Ano rin, atras mo ka. Itabi ka magila. Tiyo, can we send them? Mamauran ang tanan. Atras na po ka, forward na po ka na ako. Atras na po ka, kuha na po ka na. Anak, kilid niya. Atras na po ka, kuha na po ko nimo. Anak. Ay, video.